Lain na ningin tagbugo eh. Salig kay grade 2 na to. Wate pinag-aralan. Bantay lang mo bright ko. Bantay lang di mo. Nay, buknay! Ito sige panitsit. Nalagi sige panitsit. Ako na yan, di para. Hindi ka na planet ni Mick. Ha? Antiparaki kang planet ni Mick? Oo, di ka nga. Dilapay kong tikulo. For real? Tinood ni? Kika ni ka tito pikulo nga antipara? To, asa man to? Uy! Nakakara dahil diri. Suot ako, pamabright ka. Ayaw sig pa maka kasi di na tinuod. Oh, mabright yung kani. Pero hindi mo gamit ani. Dili bisag unsa. Ano problema? Kung pabrighton kunin mo. Mabright lay ka. Kuha na, dili ko na ron. Yehey! Mabright na ka na. Testingan taksuot karon. Kung tinuod ba ang imong giingon. Tira. Kasi mo na yung ganong diburot mangulo mo rin ako nagkagaupo di. At doon ako ni magtambay di. Kaya ako mga pangutana sa inyo karon kay Bright na kay Kawon. Pangutana mo bisag unsa nga pangutana kay akong tubagon. Ako ang pinaka-bright dinhi sa Mindanao. Bisag unsa ang inyong pangutana kayang tubagon pinaagi aning eyeglass. Grabe mo yung reaction! Pinaagi ng eyeglass na akong gisuot. Matubag na ko ang inyong mga pangutana. Di ka mo to. Tubaga daw na. Ano na imong pangutana, Insoy? Unsa may nauna, itlog o manok? Pagkasisiw. Tubaga daw. Ayaw ko pangutana na pangutana. Laugi sa imong manok aron makabalo ka. Bright ang angkol buknoy, oy. Sa pa ni pangutana. Kulbok no, nganong hotdog man gitawag sa hotdog na dili man siya iro. Ngano kayong hotdog nga tawag sa hotdog po may iro? Nakalimot ko pero na ako'y tubaga na dong. Ako na dong, huwag ka na dali. Pangutana ang namaligyan ng hotdog dong. Wa man kay Clara Bok na yay, ano? Isa pa diha ang may pangutana. Ano ang goldfish nga tawag mag goldfish man hindi mo siya gold. At tuwa yung mga aquarium, di ba? Wa na to isda kag ikaw nagiring. Baitang kulbok no. Isa pa may na pangutana, last na lang. Ikaw Rige, basig na kay pangutana din na kaya atong tubagon. Ngano daw ang kas pagahi? Pangutana? Mamuli na ta. Wa man kay Clara Bok na yay, magluto na lang kog hotdog. Pagpalit og goldfish ito May kay Clara. May pagmuli na ko, maglapog manok. Manik klaro nga ti parahan ni pataka ra manik tubag inyo pinaka-break kay Tito Piccolo pa ni. Wa kay klaro nga ti parahan. Ibiyaan ra mo ko